Wanay kinabuhi ang tulo ka mga miyembro sa pamilyang Catalonia dihang naugat sud sa ilang Pinoyanan sa bukirang bahin sa sitio Cambilo, Barangay Nahandig, Zamboanguita, Negros Oriental ganihang kadlawon. Gipatay pinaagi sa pagpuspos og kahoy ang mga biktima nga sila si Pedro, 60 anyos ang amahan, Servana, 65 anyos ang inahan ug ang 43 anyos nga anak dalaga nga si Marites. Asoy sa anak lalaki nga si Richel Catalonia ngadto sa kapulisan, miduaw siya sa balay sa iya mga ginikanan aron pag-uli sa gihuwaman nga grass sprayer ganihang buntag. Ug iyang nadiskubrihan nga patay na ang iya mga ginikanan ug ang iyang igsuong babay. Daling gipahibaw ni Richel ang iyang igsuong babay nga nagpuyo raw sab dili layo sa balay sa iya mga ginikanan. Sa investigasyon sa kapulisan, nasayran nga nabungkag na ang mga gamit sud sa balay ug wa na ang kwarta nga mobalor sa 20,000 pesos. Sa post-mortem exam, nasayran nga gipatay ang mga biktima pinaagi sa pagpuspos sa nagkadiyang bahin sa lawas ug o. Sa pagkakaron, padayon ang investigasyon aron masayran kung si kinsa ang nagpaluyo sa pagpanulis ug pagpatay sa mga biktima.